So gikinahanglan nga ato gayud pasigaon. Gikinahanglan nga ato gayud padayunon, no? Magsimba ta panahon sa tingsimba. No? Manay ka panahon sa tingsimba, maglaglag ka, niya ipadagan lang ni mong porta sa imong kinabuhi. Di muna magsilasaro. Ha? Oh, muna mga pamaging ha. No? Muna magsilasaro. No? Wala ni mo gihatagan og importansya ang imong kinabuhi sa espirituhanon nga bahin kay ipadagan lang nimo ang imong pagkalaad sa kalibutan. No? So gikinahanglan nga musimba ka panahon sa tingsimba. Dili pud ka magparehas sa 5 kadalagang birhen nga daghang. No? Kay kung magdinanghag ka, wala nimo pasiga ang iyong suga sa imong kinabuhi. Bilin ka, sirad-an ka sa pultahan sa inharian sa Dios. So dili ka mahimong danghag, gikinahanglan nga siga pirmi. Kasi uli na, active pirmi ka sa imong kinabuhi sa pulong sa Dios. Kaya ang siga ka pirmi. Amen. Oh, ingon na sa tuang kinabuhi. So mauna nga giingon diri sa Marcos 9:23, kay niingon man diri ang ato ang tema nga ang gahom sa pagtuo. Ang gahom sa pagtuo mga kaigsuonan, gahom ni sa pisikal diri sa ato ang kilibutan nga kung natin pangayon ihatag sa Dios. Ang pagtuo sa dagan pug gahom diya sa espirituhanan nga bahin, kung ang imong espirituhanan nga bahin gipuno nimo sa pulong sa Dios, aduna sa kay gahom nga makaadto kag langit. Amen ba? So, adunay tulay nga maadto ka sa kaluwasan nga hatag kanimo, no? So ningon diya sa Marcos 9:23. Okay, tayo na. Ningon diya sa Marcos 9:23, ang tanan mahimo sa tao nga may pagtuo. All things are possible to him that believe. No? Ang tanan mahimo sa tao nga may pagtuo. So, klaro kayo ang istorya sa Marcos 9:23. Mao nga ang pagtuo mauni usa nga magdala kanato sa pinaka number 1. No? Kung wato ka dito no? Kung sa eskwela pa, mahimo kang pinaka first honor, no? Pinagi sa pagtuo. So kung ang imong atuon wato kag kaluwasan, so dito ka maguna kay aduna man kay lig-on nga pagtuo, no? No? Importante kayo alam kanato ang paglakaw pinagi sa pagtuo. Kay ang pagtuo makahimo og mga katingalahang mga butang. So ang pagtuo aduna kayo'y gahom nga ihatag sa Dios bisan pa ang imposible nga mga butang. Okay, niyo man sa pulong sa Dios nga malisod pagsulod sa gingharian sa Dios. Oh, mas masayon pa ang pagsunod sa dagom. Ano sa to sa Camelio. Ito sa dagom, no? Ikaw no, camelio, so sa dagom. Oh. So kaya siya madaling haka na siya nga istorya hapon. No? Oh. Oh, tinuod pa na. Kay practical ka siya mapakita mo sa kalibutan. Oh. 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 Wala di mo unaha. Oh. So sakto kayo ang ingon ni Sister Paz, no? Nga sa to ang kinabuhi, surti ra kayo ka. Or pinili din siguro ka sa Dios kung nadato ka nga imong una or imong gihapon gipataas ang espirituhanon nga bahin sa imong kinabuhi. So pinili ka sa Dios. Kay kung dili ka pinili sa Dios, kay kung nakita niyo ang simbahan nga ang naa ka na yung murag mga wala yun, pero swerte kayo ka sa imong kinabuhi kung naa ka nimo ang tanan pero makita ka sa simbahan. Subot pa sa buot pinili ka sa Dios. Okay? So mahinaot ko mga kaigsuonan sa atong pagtungo nga aduna kayo'y gahom, no? Gamhan kayo kita nga pinagi sa atong pagtungo, kanunay kayo kita pukawon sa pulong sa Dios. Kay diha sa pagpukaw sa pulong sa Dios, magpukaw sad o malig-on sad ang atong pagtungo sa atong buhi nga Dios. Ug diha sa pagtungo, ang gahom gikan sa Dios, ibupo ka na
diha kadato. So ang Ginoo magapanalangin kadatong tanan.